Katong panaghios sa awitan ta ug daygon ta siya uban sa pupusa ug mahal aniya siya ligatong panaghios sa awitan ta siya sa pusa. Sa ngalan samahan ug Santa ko sa Espiritu Santo ang Ginoo manaakan ninyo. Mga igsoon, maghinulsol kita sa atong mga sala. Arumandam kita lang sa pagsaulog nining Santos nga misa. Ang akong kasalanan sa walang isogilon ko sayod ka man nga kinihala sa kayo mo kaluyan na o Ginoo tanga ang akong kasalanan o kaluwas kaluyan unta kita sa Dios nga magahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadun ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Himaya sa Dios dito sa langit.
uban sa Espiritu. Magampo kita. O Amahan, hiusa kami sa unhaw-naog sa kasing-kasing. Dinhi sa among gugma lang sa imong gisugo kanamo, o sa among tinguha lang sa imong gisaan. Nining kalibutan nga nagkausab-usab, tabangi kami pagpangita sa mga butang bililhon, nga magdala kanamo sa matod nga kalipay. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buyog hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios ang tod sa kahangturan. Kinutlo gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Nasayod ako sa ilang binuhatan ug hunahuna, ug moabot ako aron pagtigom sa tanang kanasuran ug katawhan. Manganhi unya sila ug makakita sila sa akong gahom, ug magbutang ako og ilhanan diha kanila. Ipadala ko ngadto sa ubang kanasuran ang pipila sa nahisalin kanila, ngadto sa Espanya, sa Libya, sa Lydia, ug ngadto sa Tubal ug sa Grisya, ug sa mga pulo nga atua sa layo, nga wala makadungog sa akong ngalan, ug makakita sa akong gahom. Imantala nila ang akong gahom ngadto sa kanasuran, ug dad-on nila gikan sa tanang kanasuran ang tanan ninyong kaigsuunan aron ihalad ngadto sa Ginoo. Magsakay sila og mga kabayo, mga karwahe, mga karumata, mga asno ug mga kamilyo, ug mangadto sila sa balaan kong bukid, ang Jerusalem, nag-ingon ang Ginoo. Ihalad kamo nila nga rikanako, ingon nga maghalad ang mga Israelita didto sa templo sa Ginoo, sa ilang halad nga pagkaon, sinulod sa limpyong sudlanan. Himuon kong mga pari ug mga libeta ang uban kanila. Ang pulong sa Ginoo. Lakaw kamo sa tibuok kalibutan, ug isangyaw ang maayong balita. Lakaw kamo sa tibuok kalibutan, ug isangyaw ang maayong balita. Dayga ang Ginoo, kamong tanang mga nasud. Himaya siya, kamong tanang katawhan.
kay makanunayon ang iyang kaluoy. Alang ka nato, o ang kamatinud-anon sa Ginoo, nagalungtat hangtod sa kahangturan. Panglakaw kamo sa tibuok kalibutan, ug isangyaw ang mayong balita. Kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa mga Hebreo. Dalimot ba kamo sa mga padasig nga mga pulong nga gisulti sa Dios kaninyo ingon nga iyang mga anak? Anak, ayaw isipa nga diyutay ragbili ang pagastigo sa Ginoo kanimo. Ug ayaw kaluya kung badlungon kaniya. Kay kastiguhon sa Dios ang tanan nga iyang gihigugma. Ug latuson ang tanan nga iyang gisagop ingon nga anak. Anto sa ang pagkastigo kaninyo ingon nga kini gikan sa inyong amahan. Kay nagpaila kini nga giisip kamo sa Dios nga iyang mga anak. May anak bagud nga dili kastiguhon sa iyang amahan? Kung kastiguhon kita, makasubo kini kanato, inay makalipay. Apan sa kaulahi sa kinabuhing matarong ug ganting malinawon. Busa, ituboy ang nahuyhoy ninyong mga kamot, ug liguna ang naluya ninyong mga tuhod. Subayan ninyo ang tulid ng mga dalan, aron dili mainutil ang piang ninyong tiil, kundili mamaayo Hinoon. Ang pulong sa Ginoo. Atong balaanon ang santos nga ebanghelyo. Ang Ginoo manaakan ninyo. Ang santos ng Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Miadto si Jesus sa kalungsuran o sa kabalangayan o nanudlo samtang nagpaingon siya sa Jerusalem. Unya may usa ka tawo nga nangutana kaniya, Sir, juta ra bay maluwas? Si Jesus mitubag, paningkamot kamo pagsulod sa sigpit nga pultahan. Kay daghan ang musulay apan dili makasulod. Mubangon ang Pangulo
sa panimalay og sirhan niya ang pultahan. Unya inigtindog ninyo dito sa gawas ug magsugod kamo pagtuktok sa pultahan nga magaingon, Sir, ablihi intawon ang pultahan. Mutubag siya kaninyo, wala ako mahibalo kung taga diin kamo. Unya mutubag usab kamo, pikaon og miinom kami uban kanimo, o nanudlo ikaw sa among lungsod. Apan mutubag siya pag-usab, wala ako mahibalo kung taga diin kamo. Pahilayo kamo kanako kamong mga dautan. Hilabihan unya ang inyong pagdangoy-ngoy o pagkagot sa inyong hipon. Inikakita ninyo kang Abraham, kang Isaac, ug kang Jacob, ug sa tanang mga propeta dito sa gingharian sa Dios. Samtang adto ra kamo sa gawas, daghang mga tao nga mangabot gikan sa sidlakan ug kasadpan, ug gikan sa mihanan ug habagatan, nga motambong sa kananan dito sa gingharian sa Dios. Ug unya kadtong naulahi karon mahiuna. Ug daghan usab nga karon nahiuna maulahi. Ang ebanghelyo sa Ginoo. Maadong buntag kaninyong tanan. Mura magipang tugnaw pamanggihapon mo. Di pa man maningog ning uban. Maadong buntag kaninyong tanan. Aw abiro nga tug mo. May igsoon, unsay inyong kasagaran buhaton kung kamo laayon bati og kalaay? Krabang usahay mingon mo nga kapuyas kinabuhi rong panahon na ay. Kada bation ka og kalaay, unsa may kasagaran ninyong buhaton aron mo malingaw? Ha? May uban mingon nga aw pagukod og iro, may malingaw ka. Siguro sa mga hilig og Facebook, usap po ni sa akong gihimo, basta bation ko kalaay, adto rin sa Facebook, kadaghan og makahatag og kalingawan. Malingaw ka sa Facebook, labi na mo sa basa kas mga ipang post, na imingon nga, sus laaya jod, na napoy mo comment nga, pagukod og iro, na iuban mingon nga, mo comment tayo dito og halakatog. Daghan og mabasahan imong mga comment. Napoy uban mo post dito og hay, paita. Lay uban mingon nga kaning yung mga tawhan na siguro nakaingon ta nga murag naa ni problema sa ilang kinabuhi. Kung na kay problema, mingon dayon ka nga sus pagkapaitas kinabuhi gyud. Di na mo mention o unsang klases problema kay daghan man na problema mga tao. Naiuban mo comfort nimo, napoy uban nga samot og birahan ka, i-reject kag taman. Kunya kun ma-feel nimo nga gi-reject ka, ay unsa may imong bation, musamot gayud ang imong kalaay. Musamot ang imong kay ubos o musamot pagyod ang imong kaguol. Mga igsoon, kung ingon ingani ang dagan sa tong kinabuhi, makaingon ta nga in what way man nato ma-divert kining kalaay, kahiubos, mga feeling of rejection sa ubang mga tao. Makaingon ta nga daghan man og paagi. Mahimo nga mo bisita kas imong ganahan nga tao nga bisitahan. O baka moadto kas mga tao nga makahatag kanimo og kalipay. It could be imong uyab,
It could be imong mga tao nga ganahan ka, nga ma-admire or na-inspired ka. O baka adto ka sa imong farm. O baka moadto ka sa kanuba, maligo ka. O mosakay-sakay kag tricycle. O uban pa. Daghan o paagi nga ma-divert ang atong huna nga kita malipay o mawa kanang feeling of rejection o kalaay. Kini may ison hong ipaambit kaninyo tungod kay diya sa to ebanghelyo karong Domingo ha. Mausab kini ang nahimong sentro sa mensahe sa mga ebanghelyo nga ang mga tao nakasinati o rejection tungod kay sila wala kahatag o wala sila makahasayod kung sila maluwas ba sa panahon sa adlaw sa paghukom. Adunay tulo ka punto nga gisaysay sa ebanghelyo diin ang mga tao kanunay pangutana silang ugalingon kung sila maluwas ba. Una, adunay tao nangutana, Sir, diyutay rabay maluwas? Apan si Jesus mitubag, paningkamot kamo pagsulod sa sigpit ng pultahan. Kay daghan ang musulay apan dili makasulod. Ang pangutana unta, pwede mo untang tubagon og yes or no. Apan si Jesus mitubag pinagi usa ka sambingay. Diin kini naghulagway nga si Jesus wala mosulti kon daghan ba or jutay. Apan ang iyang tubag usa ka inunta gi-generalize niya ang iyang tubag. Aron kita mga tao nga makadungog niini makaingon ta nga daghan ang tao nga misulay pagpaningkamot sa iyong galingon nga sila maluwas. Apan sila hangtod karon wala pay kasiguruan. Unsa may pasabot ni may suon? Kini nagpasabot nga daghan sa ato mga kaigsunan naningkamot sa ilang kaugalingon. Apan ang ilang pagpaningkamot dili kini makahatag kanila og kasiguruan tungod kay at the back of their minds naaman sila'y gitawag og hidden agenda. Karabang kinaiya nga gusto ka nga mabuhat pero naadi kay lain nga motivation. Karabang usahay kini gitawag ni sa shortcut o pakitang tao. Karabang magpakita ka sa kadaghanan nga maayo or buutan ka, hinimbahon ka, maampuon ka, ganahan ka mutabang sa mga kabos. Apan imo kining gibuhat tungod kay gusto kang daygon sa mga tao. Diin panahon sa paghukom, moingon ang mga tao siguro nimo nga kining tawhana kinahanglan maluwas ni kay daghan ni sa gihimos katilingban. O nanabang ni sa mga kabos, kalingaw ko kita ini og simba, kalingaw ko kita ning tawhana magampo, pero siya mismo nga nagbuhat dili kinasingkasing ang iyang paghimo. Kanang kinaiha ha, makaingon ta nga dili ka na makahatag kasiguruan kung ikaw maluwas ba panahon sa paghukom. Kang buot ipasabot ni Jesus di ay bisan og dili kita kanunay nga makit-an nga magampo diya sa sibahan, apan pwede ta magampo personally. Bisan diya sulod sa atong lawak, bisan kon magkaos tag tubig, magsakay tag sakinan, pwede ta makaampo. Basta ang imong pag-ampo kinasing-kasing. Mao kini makahatag ka ng kasiguruan nga kita maluwas sa adlaw sa pagkom. Ikaduha may igsuon diya sa ebanghelyo gisgutan usab nga mikaon og miinom kami uban kanimo og nanudlo ikaw sa among lungsod. Kining maong statement gisgutan sa ebanghelyo may igsuon nagpasabot usab kini nga ang tao nga nagsulti niini nagpasabot siyang galingon nga ikaw mismo nakakita sa kong gihimo. Ikaw mismo
nakakita nga ako naminaw sa imong gibuhat. Apan kining maong ebidensya may igsoon, dili usab makahatag kanato og garantiya nga kita maluwas. Tungod kay pahimo kini nga gamito nato aron lamang kita mingon ta nga dunay tawo nga atong isipon nga witness. Apan how about kon kanang mga tawhana nagama-gama lamang tungod kay siya imong higala, nagama-gama lamang tungod kay siya mituo nimo, o baka imong gibayran. Pwede ba ning buhaton? Apan ang punto ni Jesus nining puntuhan may igsoon, siya nagpasabot nga bisan tuod walay makakita nimo. Mikaon o inom ka uban kanila o naminaw ka sa ilang ipanudlo. Bisan pagway nakaingon ka na niyana, apan kon ikaw mismo sa mong galingon nagmatirud-anon ka paghimo, dili na kinahanglan og witnesses. Most of kini ang ikaduhang punto na gisutan sa Ebanghelyo may igsoon. Nga diin, kung ato ka na nga buhaton, hayan nga kita makatagang usab og kaluwasan. Ikatulo nga punto sa Ebanghelyo may igsoon, nagkanayon diri nga daghan ang mga tao nga nangabot gikan sa sidlakan o kasadpan, gikan sa mihanan o habagatan. Kini nagpasabot may igsoon nga ang Ginoo wala mo pili o klase nga tao nga iyang luwason. Wa mingon ang Ginoo nga aw kamo kay taga Balili man mo, aw kamo ray maluwas. Kani taga Kanuba, taga Alihawan, or taga Nausok, di. Apan gitawag ni Jesus ang tanan tungod kay para niya ang kaluwasan dili lamang alang sa mga dili lamang sa mga pundok sa katawhan, kundi alang sa tanan ng katawhan. Ilabi na sa unang panahon nga ang mga Hudiyo may claim yun silang kagalingon nga sila rin maluwas. Kay para nila, they are considered themselves as they are the chosen people of Israel. Sila lamang ang piniling katawhan sa Israel. Kini nga kinaiya, dili na ma-apply karon. Tungod kay unsa man ang imong gigikanan, ma-Pilipino ka man, ma-Amerikano, or unsang klase nga gigikanan, kitang tanan adunay kaluwasan kung kita mismo mituog misalig sa Ginoo. Hinaut ta may igsoon nga nining maong Domingo atong makitaan ang kaimportante sa kinabuhi sa tao, ang paghatag og value sa usag-usa. Di lamang mingon ka nga aw kami kay mga edad-edara naman mi, unya kami ra po'y kanunay makitaan sa simbahan, aw kami ray maluwas. Kining mga batan-on, kining mga dili kaayo aktibo sa simbahan, dili maluwas. Kana nga mentalidad may igsoon, dili na kinahanglan i-apply nato sa atong katilingban karon. Tungod kay ang kaluwasan dili lamang alang sa usa ka tawo, kundi alang kanatong tanan nga nining kamot nga makatagamtam niini. Kung ato kini nga mabuhat o makabot sa panahon sa paghukom, nan dili kita makasinati og rejection sa atong kinabuhi. Muna nga siguro may igsoon ang dakong hagit alang kanato karon mao ang pagpadayon sa pagdasig sa uban. Ilabi na nga naa sa feeling nga sila gisalikway sa uban, atong dasigon sila aron sila usab mahiuban sa panon uban kanato hinaot ponta. Palihog manindog ang atong ipadayag ang atong pagtuo. Nagatuo kami sa usa ka Dios, ang Amahan nga magahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug sa tanang makita ug dili makita,
Nagatuo kami sa Ginoo sa Hesus Kristo, ang bugtong anak sa Dios, yanak samahan sa wala pay katuigan. Dios ikan sa Dios, kahayag ikan sa kahayag. Matuod nga Dios ikan sa Dios nga matuod. Yanak dili binuhat usa kiniya samahan. Pinagi kaniya nagahimo ang tanan. Tungod kanato mga tao alang sa tong kaluwasan, mikanaw sa gikan sa langit. Sa lalang sa Espiritu Santo, nahimo siya nga maing lawas gikan ni bariya nga ulay og nahimong tao. Tungod kanato gilansang siya sa krus sa sugo ni Poncio Pilato. Nagantos siya namatay og gilubong. Sa ikatulong adlaw nabanhaw siya aron matuman ang kasulatan. Misakas sa langit o nagalingkod sa tuo samahan. Balik siya nga may mayaon aron paghukom sa mga buhi o sa mga minatay. Ug ang iyang gingharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo mahatag sa kinabuhi. Nagagikan sa samahan ug sa anak. Dungan samahan ug sa anak, kisimba siya og himaya ug misulti pinagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa Santos Katoliko ug Apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa kabunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanhaw sa mga minatay ug sa kinabuhi sa umabot nga kalibutan. Amen. Pagampos sa katawhan, kung nagsalig kita sa atong kaugalingong katakos, dili gayod unta kita makatambong sa talad kananan sa atong Dios. Apan matuohon kitang misanong sa iyang pagdapit sa tanang katawhan aron makasulod sa iyang gingharian. Pusa mapaubsanon kitang muhalad sa atong mga pag-ampo diha sa pag-ingon. Amahan, kaluy-i kami. Amahan, kaluy kami. Alang sa tanang sakop sa santos nga simbahan sa Dios, nga pinaagi sa pag-antos ug pagpailob, makadangat sila sa kumbira didto sa ginharian. Mga muyo kita sa Ginoo. Amahan, kaluy kami. Alang sa mga pangagamhanan sa kanasuran, nga tahuron nila ang relihiyosong kagawasan ug tugutan nila ang ilang katawhan sa pagpamati sa pagdapit ni Kristo. Mga muyo kita sa Ginoo. Amahan, kaluy kami. Alang kanila nga nawad-an sa pagtinguha sa mga butang langitnon, nga may balik kanila ang kadasig sa pagtuo ug ang kalipay sa mga sakramento. Mga muyo kita sa Ginoo. Amahan, kaluy kami. Alang sa tanan nga nagkatigom ni ining Eucharistikanhong altar, nga makakita sa atong luna didto sa kumbira sa ginarian sa Dios. Mga muyo kita sa Ginoo. Amahan, kaluy kami. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar. Mga muyo kita sa Ginoo. Amahan, kaluy kami. Alang sa mga nangamatay, nga makakaplag sila sa walay katapusang kinabuhi, diha ni Kristo, ang dalan, ang kamatuuran, ug ang kinabuhi. Mga muyo kita sa Ginoo. Amahan, kaluy kami. Ginoo gamahan sa tanang katawhan, masaligon kaming mipadangat nining among mga pagampo, kay buot man kaming musanong sa pagdapit sa imong anak, ang among bugtong maluluwas nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen.
Palihog manindog. Mga igsoon, pagampo ka marag akog inyong sakripisyo dawaton da sa Dios nga mahan, pagagahom sa tanan. Dawaton sa Ginoong sakripisyo gikan sa iyong mga kamot, alang sa paday pimayas sa ngalan, alang sa kapuslanan sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo nga maluluyon, ang hingpit nga sakripisyo ni Jesucristo may naghimo kanamo nga katawhan sa Dios. Diya sa imong gugmay hatang kalinaw kay usa nga ni sa imong simbahan. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaakan ninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga mahan, Dios nga tunhay ug magahom sa tanan. Angay matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanan dapit pinagi ni Jesucristo among Ginoo. Pinagi sa iyang pagkatao, giuli niya ang pagkamatarong sa tao. Pinagi siyang pagpasakit, gipapas niya ang among mga sala. Ug diha siyang pagkabanhaw, gibuksan niya ang dalan padulong sa kinabuhing dayon. Pinagi siyang pagkaya balik kanimo diha sa himaya, giablihan niya alang kanamo ang magangaan sa langit. Ug busa ang mga anghel sa kalangitan nagadayeg sa imong himaya ug nagduyog sa tanan mong mga santos diha silang walay hunong ka pag-awit sa pagdaig. Santos gid ikaw Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos, ipadalay mong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas sa dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kagalingon mikuhan siya og pan. Mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag nini ngadto sa mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mo akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi, tapos ang panihapon mikuha sa sakalis. Mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag nini ngadto sa mga tinun-an ug miingon. Dawata kini og panginom ka mga tanan gikan ini, kay kini mo ang kalis sa akong dugo sa bagong tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula lang kaninyo, ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako.
Kini ang misteryo sa pagtuo. Matagaon namunining pa ug matag-inom gikan sa kalis nagmantala kami Ginoo sa imo kamatayon hangtod nga ikaw mubalik hangtod nga ikaw aron paghandom sa kamatayon o pagkabanaw ni Jesucristo, naghalid kami kanimo, Amahan, niningpan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo, tungod kay imo kaming giisip nga ngayon nga matubang o mualagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua ang mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Francisco among Santo Papa, ni Christian Vicente among obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Ilabi na sa mga kalag among gihandom sulod ning Santos nga misa karon. Malaumon nga banhaw sila ug ang tanan nga matay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan. Himoa kaming angen nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban sa mga apostoles ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kaubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga mayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya diha kaniya gihatagan na kanimo makagagahom nga mahan. Diya sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanong ug himayang tod sa kahangturan. Gitudluan kita ni Jesus sa pagtawag sa Dios ug atong Amahan, ug busa mangahas kita sa pag-ingon.
Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw ni ining panahuna. Aron tinabangan sa imong kaluoy, malikay kami kanunay sa sala ug malayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo, among manunubos. Imo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya. Hangtod sa Ginoong Hesukristo, na iyon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo. Akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawang among mga sala kundili ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kaubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw kay usa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Mga igsoon nato ipakita ang timaan sa atong panag-inig suunay. Mga igsoon kining bordero sa Dios nga nagawagtang sa masala sa kalibutan, bulahan kinang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ko ay kalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang ug mamaayo.
Palihog manindog. Magampo kita. O Ginoo, kining pagkalawat magdugang unta dinhi kanamo sa makahalim nga gahom sa imong gugma. Tultuli waga ka nga among mga pagpaningkamot, aron magapaymuot kami kanimo diha sa tanang mga butang. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Palihog manglingkod alang sa mga pahibalo. Iauhag kadtong tanang naka-attender na sa Divine Mercy Home Evangelization Seminar niadtong milabayng Agosto 9 nga adunay laing follow-up home evangelization demo karugma pohong adlaw. Lunes, Agosto 26, alauna sa hapon, adto sa balay nila ni Brad John and Sister Lynn Galabo sa poblasyon. Daghang salamat ang nagpahibalo Divine Mercy Coordinator. Laing pahibalo adunay BBS 1 saan naatang nga paggahibuon karong Agosto 31 hangtod September 1, 2013. Giauhag ang mga taga-naatang nga wala pa makaseminar sa BBS sa pag-apil. Tapuson kini sa Santos nga misa sa pagkaalas 4 sa hapon sa September 1 sa adlawng Domingo. Ang mga schedule sa misa sa kabaryuhan sa bulan sa September pagahunungon una tungod sa umaabot nga pagsuroy sa mahal nga patron, agig pag-andam sa umaabot nga nobinaryo alang sa kapistahan ni Senyor San Miguel Arcangel. Apan kadtong gusto magapamisa sa inyong binulan nga misa sa inyong kapilya, palihog pahibaloa ang opisina sa parokya. Kung walay mo pahibalo among sabton nga kamo magpaabot na sa misa sa pagsuroy sa patron. Amo arang ipadala ang schedule sa pagsuroy karong umaabot unang semana sa Setyembre. Among pasalamat sa mga mitambong sa seminar sa Lay Liturgical Ministry kagahapon dinhi sa atong parokya. Ang nagdala nining maong seminar mao ang atong direktor sa Commission on Liturgy sa atong diocese nga si Father Antonio Tutor Jr. Salamat sa inyong pagsanong. Laing pahibalo ang tanang gipahibalo ang tanang mga lectors nga ang mga schedule sa bulan sa Septembre ana-ana sa bulletin board sa sakristiya, palihog lang sa pagtan-aw niini. Ministry leader. Adunay yawi nga nakit-an palihog kuhaa sa opisina sa kumbinto ang nagpahibalo si Marites. Daghang salamat. Palihog manindog. Ato pong pasalamatan atong mga lay ministers, ang San Jose o ang atong choir, PYM choir skill ito sa natagan sa pisang pakpak. Ang Ginoo manaa ka ninyo. Ug manalangin kaninyo ang Dios nga magahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak o ang Espiritu Santo. Nahalan ng santos nga misa radang kalinaw ug gugma ni Kristo.